Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuonan. Aniya na usab kita karon sa tuang sinimana nga programa nga atong gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then niining atoang nga ebanghelyo nga atoang pamalandungan di ta malimot nga karon ang katapusang Domingo sa ordinary time kay karong umaabot nga Miyerkules mao na ang sugod sa season of Lent sa Kwaresma. Dili ba? Miyerkules sa Badles na. Mao na nga karon nga Dominguha, nindot sa kaayo ang mga pagtulun-an nga gitudlo kanato ni Kristo. Labi na sa pagtulun-an nga gitawag og a call to discipleship. Unsa gyud ang tinuod nga pagkatinun-an ni Kristo. Ang atoang ebanghelyo miingon, dili pwede ang usa ka buta nga mugiya og lain nga buta. Dili ba? Nakadungog mo sa ebanghelyo niana. Unsa may buot ipasabot? Kung atong dalhon sa mensahe nga giingon, a call to discipleship. Kalisod sa usa kag giingon tinun-an kuno ni Kristo. Pero dili di ay committed, dili di ay matinud-anon, dili di ay nga makaingon ta kinasing-kasing gayon ang iyang pagkatinun-an. Unsaon man niya pagiya sa lain nga tinun-an when in the first place siya mismo dili manggani committed sa iyang pagkatinun-an. Dili pwede ang usa ka buta nga mugiya sa lain nga buta. Sa ato pa, ang atoang ebanghelyo nato karon naghagit sa kada usa ka nato tinuod na aduna tay mga kakulangan sa atoang kinabuhi. Tinuod na. Tinuod na duna tay gingon ups and downs sa atoang dagan sa kinabuhi. Pero kung makita lang sad kanang giingon paninguha, kanang struggle sa giingon sa lain pod nga ebanghelyo nga mingon, we are called to be perfect as our heavenly Father is perfect. Sa ato pa nga sa atoang pagkatawhanon kun naa ang paninguha pagpuyo sa tinuod nga pagkatinun-an ni Kristo ug unya makita usab kini sa uban. Daghan baya usab ang maagni sa imong kinabuhi, sa imong gipanulti o sa imong mga pagtulun-an. Dili lamang nga daghan ang maagni, daghan usab ang ma-inspired kanimo. Dili lang being inspired, makahatag sa kan impact ngadto sa uban o sa katilingban. Mauna nga nindot gyud na atoa unang puy-an ang atoang pagka-Kristiyano, pagkasumusunod ni Kristo, and then gikan diha musunod na ang uban. Mao bitaw giingon sa ebanghelyo nga unsaon man nimo paghatag og correction sa uban kung ugaling naapay troso ang imuhang mata. Kuhaa una aron dili sad ka mahimong source of scandal sa uban. Sa ato pa, that's the number one challenge to all of us if we talk about the message of discipleship. Atong puy-an
ug unsay atong puy-an, atong ipakita sa uban, ug unsay atong ipakita sa uban, ato pod na nga dalhon sa panaw sa kinabuhi. Number 2, ang atoang ebanghelyo usab nagtudlo sa giingon, ang usa ka tinuod nga tinun-an ni Kristo dili siya hipokrito. Kung inyong mabasa sa mga ebanghelyo, si Kristo pirming magkabangi sa mga Parisiyo, sa mga eskriba, sa mga Sadusiyo, ug unya si Kristo maisugon kaayo nga mulitok sa pulong ngadto sa mga Parisiyo, "You are all hypocrites." Sa ato pa, ang hypocrisy is a hindrance to the message of discipleship. Mauna, ang hypocrisy moingon, dili ka matinud-anon sa imong kaugalingon. Ang hypocrisy moingon, there is an element of deception. Ang hypocrisy moingon, imong gipuy-an ang giingon, a life of lies, kinabuhi sa pagkadili matinud-anon, pamakak. Mauna nga ang atoang ebanghelyo moingon, as much as possible, let us live a life of honesty, being honest. Unsaon man nimo pagpangayo og pasaylo sa Ginoo kung wa ka kadawat unsa o kinsa ka sa imong pagkatawo. How can you interact kanang gitawag og interpersonal relationships when you are not honest to yourselves, and then ang tendency doon nagyoy matawag na to lies, deceptions, etc. nga mo resulta og dili maayo. Dili ba, mga kaigsuonan? Do you agree with me? Mauna nga ang atoang ebanghelyo nagtudlo usab kanato nga hypocrisy is a great hindrance to the call of discipleship. Mao di ay nga si Kristo maisugon kaayo nga mosulti ngadto sa mga Parisiyo nga mingon, "You are hypocrites." Mao ni nga nindot sad nga atoa po ni pamalandungan diri pod sa atoang kaugalingon. Ikatulo, isip usa ka tinun-an ni Kristo, dili ba si Kristo moingon, pinaagi sa bunga sa kahoy, mahibaw-an nimo unsa ang kahoy? Dili ba ang bunga sa kahoy mosulti unsang klase kining kahoy? Mao ni ang tinuod nga tinun-an ni Kristo kinahanglan magmabungahon sa iyahang kinabuhi diha sa maayo nga buhat. Dili daugon sa istorya. Dili daugon sa mga matawag nato og atong madunggan. Daugon sa buhat. Ang buhat nga matinud-anon. Ang buhat nga nagagikan sa imuhang pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo. Ang buhat nga maayo kung magmabungahon kini, daghan ang magmalipayon.
ang buhat sa usa ka tinun-an nga maayo daghan ang magiyahan. Dili lamang magiyahan, daghan ang mahatod ngadto sa kaluwasan. And that's our dream. That's our desire. And that's our longing. Kinsa gud ang wa mangandoy langit, dili ba mga kaigsuonan? So manghinaot ko nga niining atong pagpamalandong sa ebanghelyo karon atong mahinumduman ug atong makita ang atoang pagkatinun-an ni Kristo. Dili pwede sa usa ka buta nga mugiya og laing buta. Hypocrisy, ang dili pagkamatinud-anon, dakong babag sa pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo. Ang tinun-an ni Kristo daghan og mga maayong binuhatan nga nagagikan gayud sa iyang kasing-kasing uban sa Dios. Aton ni pamalandungan, aton dalhon dinhi atong panaw sa kaluwasan. Napiton ko kamo mga kaigsuonan sa pagkuyog kanako sa paglitok o mga pag-ampo sa itong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among langitong Amahan, panalangini ang mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Amo sa ngiapi sa pag-ampo ang mga nagatiman sa mga masakiton na naunta kanunay ang kadasig gugma sa pag-atiman kanila. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, ani lang sa takutob na magkita na punta sa sunod nga Sabado sa mang oras alas 6 sa gabi sa atuang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nag-uban kaninyo nini atuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.